ambot lang ano. Kaluoy nga no, gigikid nga naglahi sila no. Kaluoy na. Kaluoy sa bukid. Oy, ganun gilahi mo na. Usaw tala sila. Nagkuha sila. Luoy kayo na. Muros lagi quarantine ba nating COVID ning usa ba diri. Dili ipasagol sa iyang mga kauban diri. Gani no? Basig na ni sakit. Kain man sila. COVID nga ni. Oh, Quarantine sa kuan. Sa barangay. Tursik adlaw. Brown deer. Panay talagang tulo. Ang duduyan Para putol lang kuan nga nagputol kay lang kuan sungay. Ando tatog di putlon. Sayang po. Ando kinatanawang sungay sa di putlon. Sige lang. Masam tong usa ato flow yung napa. Alright. Muna to siya guys. Philippine brown deer.